DXDC Radyoman Report. Mas gipalawman ang investigasyon sa sunod-sunod nga tulis sa Katalunan Grande, ransak sa puan, apil na sab ang lungkab sa sakyanan sa Arcastillo ning syudad, sigon sa Davao City Police Office kong DCPO. Sa interview sa DXDC Armen Davao ko nga pulis sa Captain Hazel Tuazon, ang tigpamaaba sa DCPO nga aduna nay person of interest sa milungkab sa usa ka establishmento sa Maypuan o gana sa kapinduhag ka mga suspect di nag-gather na sab ang kapulisan o mga ebidensya aron nga hingpit nga mapasaka ang maong nga kaso. Sigun ni Tuazon sa nahitabo nga tulis sa Katalunan Grande, mas gitutukan usab sa kapulisan sa Talumo ang pag-imbestiga lakip na imbestigahan sa mga investigador kung posible ba nga adunay inside job nga nagpaluyo ni ini. Gidugang ni Tuazon, ginasubay na sab ang CCTV footage aron na makatabang usab sa pag-identifika sa mga suspect sa nagpadayon nga investigasyon. Sa Davao City Police Office nga magtinabangay sa isa ka kaso labi na og kanang tinan ko ang amount nga nakuha sa mga suspects. Dili lang na siya problema sa isa ka station sponsor doon. Problema po na sa Davao City Police Office mo na gikuan sa aton si Director na tabangan sa isa ka police station na mapailang kaso sa korte o ma-identify malocate mga suspects po doon. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyo Madon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.